Patay ang foreman sa construction site human gibunal-bunalan og tubo sa usa ka trabahante. Ang hinungdan human kuno gisaway ang trabaho og personalidad mao wa kapugong ang suspect. Ang report ni Nico Sereno. Naligo sa kaugalingong dugo ang biktima nga foreman sa gitukod nga building human sa insidente kagahapon. Samad sa ulo ang naangkon ni Isidro Camero, 57 anyos. Tubo ang gigamit sa suspitsado nga si Fausto Quinio, 58 anyos, pagpuspo sa ulo ug dughan samtang kini nagpahuway. Giangkon sa construction worker ang krimen ug mipasabot wa na siya makapugong human gisaway ang lihok ug napasanginlan nga sayop ang pagtrabaho sa poste. Nabalaka kining taktakon sa trabaho karong hinapos sa buwan ug maapektuhan ang pag-eskwela sa iyang mga anak. Patukod bi kanang poste ba kanang busanan ba? Oo. Unya pag buhusan pagkagabi sa panggabi may burot ang poste. Ya mo tong ikasukuan ko sa foreman nga manaman ko ikasukuan nga marag di tao ta sa iyang pananaw. Labaw pa sa kabino sir. Oo, nga. Inon ko ka wa kay buot. Kadako na akong tao. Tiguwang na ko inon pa ko way buot. Wala magbasol ang suspect sa iyang nahimo ug matud pa andam siya unsay ipahamtang kaniya. Iya man kung kuwag trabaho. Di naman ko kagastos sa kong anak mo eskwela. Ako na sa gipatay. O mo ko magmahay kay namatay man siya. Di ba ko eskwela kong anak patay na po siya. Pagkahuman sa insidente, ikon na siya sa mga kauban rapot niya, gihold na siya sa mga kauban niya, nagilang i-turnover sa security guard. Ang security guard, nanawag si station para sa turnover nila. Ah, okay. Wa po siya may attempt og escape, sir? Muna naging gikon siya sa kaya patumaw to sa dagan po. Murder ang kasong ipasaka sa kapulisan batok sa suspitsado. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.